Bani ko mga igsoon ako magampo sa ta. Itong dagkutan ng suga sa itong pagsalig pagtuo. Ug atong pangayoon sa Ginoo ang ato ang maayong panglawas ug sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinahanglan. So bani ko ninyo magampo ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong ginharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili na kami tugyan sa mga panulay. Hinunualo sa kami gikan sa mga dautan. Langit na mamahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi ka sa grasya. Ug labi na kita sa Lord sa mga taong miduol nato nagpatambal ug nagkaampo uban ka nato mga hinapo Ginoo nga imo silang ayohon sa ilang mga sakit ug balatian ug imuhang luwason sa ilahang mga kabilinggan sa kinabuhi. Lord, kining tanan mahimo lamang unta kun imong igarantiya. Gamita kining kinabuhi, Lord, alang sa pagtabang nako sa akong mga kaigsuonan ug labi na gid usab sa akong pamilya. Kini Ginoo akong gipangamuyo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak, among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. So daghang kaayong salamat ninyo no mga kaigsuonan nako. Manginaot ko nga sa kanunay inyo kong ubanan sa atong mga pagampo labi na tong dunay mga sakit ug balatian. Ubanay ko ninyo atong ubanan ang atong mga pagampo ug manginaot ko nga ang Ginoo maray mag-aayo kaninyo kining tanan atong salamatan kanunay matag adlaw. So may buntag, good luck and God bless.